Davao City. Life is here. Kamusta mga bata? Malipayon ko karon nga ako ang inyong magtutudlo karong semanaha. Ako, si Teacher Ang. Gusto nako andam jud mo matag adlaw. Nakakaon na ba mo? O nahuman na mo og kaligo? Maayo! Kay karong semanaha, lahi na pud usab atong pagatun-an. Andam na ba mo? Apan, bago ta magsugod, balikan usa nato ang atong natun-an ni atong niaging semana. Nga nagahisgot sa bahin sa atong pamilya. Ako, naisakop sa pamilya. Ato sa balikan, kini nga mga pangutana. Ako si, isulti ang iyong ngalan. Akong mama si, isulti ang ngalan sa inyong mama. Akong papa si, isulti ang ngalan sa inyong papa. Pila man kamo nga manag-igsuon. Kinsa man ang nagabantay o nagaatiman sa imuha sa balay. Pagkamaayo mga bata, inyo pa dyan na hinumduman ang atong leksyon ni aging semana. Karon, kay andam naman mo, atong sugdan ang bagong leksyon pinaagi sa pagkanta. Mga batang pareha ninyo, untang nga maminaw mo, sa akong isulti, kay importante man kini, ang pagtahod sa tigulang, kay manindot nga batasan, kinahanglan nga sugdan, samtang kamo bata pa, ang pagtahod permihunta, paghalok kay mama ug papa, muamin kay lolo't lola, ug mag-opo kay tito tita, ang maayong pamatasan, dili unta nga makalimtan, ang matinahurong nga bata, permis sa panalanginan, mga batang pareha ninyo, unta nga maminaw mo, sa akong isulti, kay importante man kini, ang pagtahod sa tigulang, kay manindot na batasan, kinahanglan nga sugdan, samtang kamo bata pa, ang pagtahod permihunta, paghalok kay mama ug papa, muamin kay lolo't lola, ug mag-opo kay tito tita, ang maayong pamatasan, dili unta nga makalimtan, ang matinahurong nga bata, permis sa panalanginan, permis sa panalanginan. Salamat mga bata, untay niyong sundon ang mensahe sa atong kanta. Karon, iandam na ang inyong kaugalingon sa pagpaminaw o pagtuon. Sa inyo naman nahibaluan ang bahin sa miyembro sa pamilya ug ilang mga katungod isip kabanay niini, karon atong pagahisgutan na sab ang pagpakita ug pagpangga sa atong pamilya. Mangutana sa uninyo. Unsaon ninyo pagpakita sa inyong pamilya nga inyo silang gipangga? Na ako ipakita nga mga hulagway, susiha kung ingon ani pud ba kamo sa inyong pamilya.
Gatuman sa mando o mga sugo. Kung suguon ba mo sa inyong mga ginikanan, mutuman ba mo? Maayo! Kinahanglan nga mutuman sa mando o sugo sa mga atoang mga ginikanan aron malipay usab sila sa atua. Gaamin o gahalok. Ingon ani pud ba mo sa inyong mga ginikanan? Maayo! Buhaton nato kini isip pagrespeto o pagpakita o pagmahal sa ilaha. Pagtahod sa ginikanan. Pag-ingon og po o opo. Ato po jud natong isulti kini matag istorya nato sa ilaha isip pagtahod o pagrespeto. I love you, ma. I love you, pa. Nagaingon ba kamo ana sa inyong mga ginikanan? O sa uban pang miyembro sa inyong pamilya? Maayo! Aron mahibaluan po nila nga gihigugma ninyo sila. Pasaylo ako! Wala ko gituyo! Sa panahon nga kamo makasala, gasulti ba mo og sorry? Pasaylo ako! Wala na ko gituyo! Maayo! Importante jud nga mangayo tag pagpasaylo sa panahon kita makasala. Gaingon ba mo og salamat po? Walay sapayan? Thank you or you're welcome. Kinahanglan magpasalamat kita sa tanan natong grasya nga atong madawat. Pagpaminaw og tarong sa maginikanan o sa uban pang miyembro sa pamilya. Gapaminaw ba mo sa inyong mga ginikanan? Sa ilang mga tambag sa inyo? Maayo! Kinahanglan sa kanunay maminaw ta sa ilang mga maayong tambag kay para kini sa atong kaayuhan. Pagpakita og gusto sa mga buluhaton sa mga katigulangan o sa uban pang miyembro sa pamilya. Kinahanglan usab nato nga mutabang sa mga buluhaton sa panimalay, labi na og kita suguon sa atong mga ginikanan. O dili taangay nga moreklamo. Kato ang mga pipila nga pamaagi sa pagpakita o pagbangga o pagmahal sa atong pamilya. Para mas mapadali ang inyong pagsabot, aduna ko'y giandam nga mubuong nga istorya mahitungod sa pagpangga sa pamilya. Andam na ba mo nga maminaw? Maayo! Ako nang sugdan! Ang uluhan sa atong istorya kay Ang Akong Pamilya. Gisulat ni Jonabeth O. Castro o gidibuho ni Danica Moore Monterona. Ako si Ami. Kinamanghuran sa among pamilya. Apan, daghang akong nakatunan bahin sa paghigugma o pagtahod sa matag usa. Akong ginikanan, kanunay nagapahinumdom sa among magigsuon na ang pakighiusa sa pagsunod sa among mga katigulangan, makatabang ug makagiya sa among mga plano alang sa among kalampusan. Giniyahan kami sa mataghawa o pag-abot sa balay. Ang pag-amin maoy himuon. Ilahag yun ginapahinumdom na sa matagtawagon kami, among sabton sa nindot o kalmado lamang. Among apod na andan ang pagpadayag sa among gibati nga nahigugma kami sa usag-usa. Dili na mo makalimtan
ang pag-ingon nga gihugma namo kamo, mama ug papa, ate ug kuya. Naanda na pud namo ang pagpangayo ug pasaylo, panahon kami makasala sa matag usa. Garbo nako nga ang akong pamilya malipayon ug nagkahiusa. Og dito nahuman ang atong mubo lang nga sugilanon karon mga bata. Pagkanindot sa atong istorya mga bata, nagustuhan ba ninyo? Maayo. Mahimo ba ninyo ang parehas sa pagpangga ni Ami sa iyang pamilya? Maayo. Hinaot inyong sundugon si Ami. Mga bata, unsa inyong namatikdan sa sinugdang tingog sa ngalan sa bata sa atong sugilanon? Unsa ganito ngalan sa bata? Sakto! Atong litukon usab? Ami. Ang ngalan na Ami nagsugod sa letrang A nga atong usab pagatun-an karong semanaha. Kung katong niaging semana, natun-an ninyo ang letrang M nga adunay tingog nga ang M kay ang M kay nay tingog ang letra ang M kay ang M kay ang M kay nay tingog ang letra ang M kay Maayo kay inyo pang nahinumduman ang tingog sa letrang M. Karon, bago na ako itudlo ang stroke o ang pagsulat sa letrang A, kantahon na pud nato pag-usab ang mga tingog sa letra. Magsugod ta karon sa letrang A. A kay A, ang A kay A, nay tingog ang letra ang A kay A. Ang A kay A, ang A kay A, nay tingog ang letra ang A kay A. Sige daw, atong sulayan isulat kini sa hangin. Magsugod kita sa uppercase nga letrang A. Slant line paubos usa, sa pikas slant line paubos ikaduha, ug linya sa tunga ikatulo. Mao kini ang uppercase letter A o dako nga letrang A. Sunod, ang lowercase nga letrang A o ang gamay nga letrang A. Magbuhat kita og lingin og linya paubos. Mao kini ang lowercase a o ang gamay nga letrang A. Inyo na pud nang balik-balikon unya o praktisan ang pagsulat sa letrang A. Karon, muadto na pud kita sa mga pulong o butang nga nagsugod sa letrang A. Unsa ka kini? Usa kini ka prutas nga kolor lunhaw. Sakto! Mao kini ang atis. A. Atis. Kamu daw? Ang pulong nga atis nagsugod sa letrang A. Unsa kaha kini? Kini usa ka insekto ug adunay lahing-lahing kining kolor. Unsa kaha kini? Sakto! Usa kini ka alibangbang. A. Alibangbang. Kamu daw? Ang pulong nga alibangbang nagsugod sa letrang A. Sunod. Unsa kaha kini? Kini usa ka prutas.
tamis ang lasa ni ini. Sakto! Usa kini ka avocado. Avocado. Kamu daw? Ang pulong nga avocado nagsugod sa letrang A. Uy! Unsa ka to? Color dalag kini og makabati mo og kainit matagawas ani sa buntag. Sakto! Mao kini ang adlaw. Adlaw. Kamu daw? Ang pulong nga adlaw nagsugod sa letrang A. Unsa ka kini? Makita ni sa ibabaw sa inyong balay. Mao kini ang gaprotektar sa inyo sa laing-laing panahon sama sa init ug ulan. Unsa ka kini? Sakto! Mao kini ang atop. Atop. Kamu daw? Ang pulong nga atop nagsugod sa letrang A. Uy! Unsa man ni? Murag usa ni sa mga gamit kayo karon nga makalikay kita sa sakit na COVID-19. Unsa ka kini? Sakto! Usa kini ka alcohol. Alcohol. Kamu daw? Ang pulong nga alcohol nagsugod sa letrang A. Mao kato ang pipila lamang nga mga pulong o butang nga nagsugod sa letrang A. Uy! Ang ngalan ni Teacher Ams nagsugod puti ay sa letrang A. Kabalo si Teacher Ams nga daghan pa mo makita o mahibal-an nga mga pulong o mga gamit nga nagsugod sa letrang A. Nga pwede ninyo makita maski asa hilabi na dira sa inyong mga panimalay. Handumanan kaayo ang atong natunan mga bata. Hinaot nga sa kanunay nagatuon kamo sa atong mga leksyon. Karon, ipagawas na ang inyong mga SDLA o mga buluhaton alang sa kinagulingong pagkat-on sa ikaduhang quarter, ikaduhang semana. Magpatabang usab kamo sa inyong mga ginikanan o kinsa man ang gabantay ninyo sa balay sa pagtubag ni ini. Daghang salamat mga bata ug mga pinalanggang ginikanan. Dalagon ng Diyos sa kanunay. Amping!